Dakbayan sa Talisay, mitala og dulan sa 350 ka mga aksidentes kadalanan gikan sa Enero hangtod karong buwana. Ang uban ini na holy cam. Ang report ni Fimarid Dumabok. Sa niaging simana ni tala og napo ka mga disgrasya sa daan nga nahulikam. Ning simanaha dulan gyud sa 20. Lakip sa nahulikam ang mga aksidente gahapon diha sa barangay Tabunok. Usa niini ang kining coaster sa Cebu Port Authority nga nahulikam nga pasaka sa flyover. Hinay-hinay kining niliko pawala og mibangga sa gikasugat nga motorsiklo nga gisakyan sa magtiayon. Ang driver sa coaster miangkon nga nakatulog samtang nagmaniho. Sa pagkagabi niya nakuha usab sa video duol ra sa flyover kining usa ka SUV tapad ang series bus samtang nagpaabot sa go signal. Apan nasagiran ang bus dihang hinahinay nang nakadagan. Usa ka oras sa maong panghitabo ang series bus nga paingon sa norte, kalit lang midumbol sa service vehicle sa usa ka mantalaan nga nidumbol usab sa PUJ. Tungod sa impact, nibangga ang PUJ sa gisundan niining series bus. Nahuli ka musab kining motorsiklo nga kusog nga nagpadagan aron di maabtan sa stop signal. Apan nasarasay na hinuon og nadaro ang motorsiklo padung sa paliko nga pick-up. Pagdulhog niya sa ato ang flyover, kalit lang ni basiyo ang brake. Hinungdan nga una niyang nadumpulan ang katong service vehicle sa Sunstar. Dunay taxi nga nakadaro sa mga tricycle, nakapiyong sad. So muna nga usan ni siya sa mga risgo atong awhag sa atong mga drivers nga kung pananglitan di gid nimo kapugngan ang imong kaugalingon, pangita ilang gid og lugar nga imong ikapadaplin ang maong sakyanan. Matod ni tumulak nga sa Enero lang mitala og 155 ka mga disgrasya, 158 sa Pebrero. Samtang sa miaging tuig moabot og 1,525 ka mga vehicular accident ang natala sa dakbayan. Base sa talaan sa City Toda nga ang top 3 manalambigit sa aksidente sa niaging tuig, naguna niini ang mga private vehicle nga anaa sa 871, gisundan sa mga motorsiklo nga nitala og 643 ug ang mga truck nga dunay 287 ka mga vehicular accident ug 60% sa mga aksidente ang nahitabo dinhi sa South Coastal Road. Sayop nga pagdesisyon sa iyang pagmaneho. So ang pag-brake, ang pagmaneuver, mao nay sagad nga hinungdan sa maong disgrasya. Oban ni Renante Quiñones. Ako si Fimarid Dumabok. Balitang Bisdak.